Kahibaw ka ba nga dili ang ngayan ang maawawon nga naa sa posisyon? Gusto nimo mahibaw-an? Intro. Yo! Ako si Dan Lukisan. Kung gusto nimo mahibawan ang magkalain-lain nga korupsyon dinhi sa Pilipinas, tuslo ka na ang subscribe button kay para updated ka pirmi sa akong mga video. Wow! Ingnan ni. Ang pagkamaawawon dili daotan sa personal nga kinabuhi, pero kung naa sa posisyon o gahom, kini mahimong agianan sa korupsyon. Ang leader kinahanglan na ay isog, dignidad ug transparency aron dili masamok sa mga abusado nga tawo. Kani halimbawa, usa ka barangay treasurer nga dili gusto makigaway sa leader. Unya nakabantay siya nga naay ghost payroll nga mga pangalan sa listahan nga bisag wala nagtrabaho pero gibaydan gihapon. Tungod sa iyang pagka maawawon, dili siya musulti. Ang resulta, nagpadayon ang anomalya o nadugnan ang korupsyon sa barangay. Yun na.